Mga Salmo 17. Pamatiain taon, O Ginoo, ang akong pagpangayo hustisya, ug tagda ang akong pagpakitabang. Dungga ang akong pangaliya, kay wala ako magbakak. Sa imong paghukom, dapig nako, tan-awa ang matarong. Kung susihon mo ang kasing-kasing ko sa panahon sa kagabion, ug suluyan mo ako, dili ka makakaplag ug dautan, huna-huna dinhi kanako. Wala ako magsultig ngilad, sama sa gibuhat sa uban, ug wala ko subaya ang mga pamaagi sa bangis ug pintas. Gisubay ko kanunay ang dalan mo, ug wala ako motipas gikan niini. Gisangkit ko ikaw, O Dios, kay mutubag ka man kanako. Busa tagda intaon ako, o tubaga ang akong pag-ampo. Ipadayag ang gugma mong walay paglubad, kay ikaw manluluwas man miadtong dangop kanimo, gikan sa ilang mga kaaway. Panalipdi intaon ako, sama sa pagpanalipod mo sa imong mga mata. Tagui ako ilalom sa landong sa imong mga pako, aron mahilikay ako sa mga dautan nga nagdawdaog ug sa mga bangis nga kaaway nga naglibot kanako. Wala sila'y kaluoy ug mapahitason silang manulti. Bisag asa ako padulong, naglibot sila kanako, ug kanunay silang nagtinguha pagpukan kanako. Sama sila sa leon nga buot mukunis-kunis, sama sila sa batan-ong leon nga nangatang diha sa iyang taguanan. Tabangi ako, O Ginoo, pakigbatuke ang akong mga kaaway ug buntuga sila. Pinaagi sa imong espada, luwasa ako gikan sa dautan. Pinaagi sa imong gahom, luwasa intaon ako gikan sa mga taong bahandianon. Siluti sila sa mga pag-antos nga giandam kanila, ug silutig labaw pa ang ilang mga anak, ug tagan usab ug silot ang ilang mga apo. Apan makakita ako kanimo, kay matarong man ako, ug inigmata ko ang imong presensya, maghatag kanako katagbawan.